Dalam. Laom kayo, kakatog ka dyan eh. Sila lom, astang na lumang. Pero mau gagal sih. Hindi, pero parang si kuya kadali lang. Ganun kayo? Ikaw, Nah, sabat silang kan. matanawa ba? Yo, what's up guys? Welcome back na po sa atong channel no, Andots TV. So karon guys, padulong dahil mi karon sa Davao Oriental guys, kay mga ligo mig dagat. Kay summer naman guys, so palamig ta guys, tara, let's go. So kay layo-layo pa magid ka mong biyahe guys, di gud maiwasan no nga gutumon ka sa dalan guys, ug kapuyon, siyempre kapuyon ko tong driver no. So siyempre dapat na gyud balon guys, samahan niyo. Saging-saging lang sa Kaon niya. Unang manig-prito. Kakaan yung unang prito. Dalam asin mah. Kaya lutuan mo sa butter chicken. Relax dito. So naday may diri karon nagpahulay guys sa kalsada gikan sa Mawa padulog Mako guys. Gibali shortcut ni siya guys sa kalsada. So nami diri sa ibabaw sa bukid. So tanawan niya guys, nindot kayo. Nindot kayo yung view diri guys, nature kayo. Kung nakanindot diri guys nga gianan kay dili kayo crowded ang kalsada guys. Although sa bidaon siya pero relax ra kay kadriya guys, so tanawan ninyo guys. Promise, nindot kayong view diri. It's not very smart. No, wala pa man. Ah, bicara. No, wala pa man. Which job? Okay. Nangug mo man. Kamera, kopras. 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 Keep that up front with us. Si, malang kudak niya, huwag matakita na yung kipang kudak. This time guys, nagapit na pud mi og palengke diri sa Mabini Public Market, kay namalit na pud mi og mga pagkaon ug mga unsa pa mga ingredients da guys. Syempre basig walay mga palitonon dito sa resort ba, basig kulang lang mga pagkaon dito so may nang andam gyud. So mo to guys, sumanog pamalit diretso na mi sa mong biyahe kay murag tulol na po mi guys, sapit ng Davao Oriental, kita ng bukid guys. I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope. I could never let you go. You're the one good thing I know. Yun, naabot na gid mi guys. So after mga 3 hours siguro guys and half among biyahe, naabot na gid mi diri guys sa Bonhomie Leisure and Resort.
Mahal ba kay mantika diri? Ano sila mga bangko-bangko dito sa? Sa dito. Pwede man ka magkuha ng kuha ng bangko daron diri ah. Sumoto guys, sa mga kids wala gid kagwanta guys, nagbasa-basa na sa dagat guys, to araw kaliguon na jud kayo guys, tagsa lang gud mi kitag dagat guys, sa tinuod lang layo kay mig dagat guys. No, I don't wanna blow up on the phone. Baby, we should never sleep alone. This isn't how we used to speak so cold. Remember when our hearts would overflow? So tell me that it's all. So karon guys, magdiskarga na pud mi sa mong mga gamit no, kay murag daghan-daghan pa na ba nimong i-diskarga guys, kay syempre 2 days and 2 nights pud ba mi diri guys. Medyo ubay-ubay pud jud nimong dala ba. Better way. Human na mo diskarga guys sa mga gamit na nami diri karon sa amo ang room. Duha ni ka bed dere, na TV, na ref, na banyo. So, di panggutom gid mi guys, sakto gid kay alas 12 na. Udto gid mi nabot diri guys. So, tara, hab-hab sa ta guys. Maniud to sa ta. Let's go. Overflow. So tell me that it's all okay. Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay. Just tell me that we'll find a better way. Human na mo kaon guys, nag-arrange na pud mi sa mga gamit, ay stay sila dai guys, sila dai nag-arrange sa mga gamit guys. So mo na sila guys, dawa mga kayo guys no. So gi-arrange sila na kay syempre 2 days pa beta diri and 2 nights. So arrange din na dapat hanay ba hanay. Unsa daw? Well, nag-arrange sa sila diha guys. Naka-realize may nga dagkan man pud ay may guys. Di man di may maigo diri so nag-request na sila og isa ka bed guys. Nagplano na sila gasan na ibutang ng bed nilang request na mingon ni isdog, na mingon ni isdog ning katre, kabugat na ning katre. Ay mingon na sa tubangan. Basta sila na bahala diha guys. Katulugon naman good ni. Katulugon. Katulugon o kaliguon? While nag-arrange sa mga tita dito sa room guys, ang mga kids guys, wala gid kagwanta, wala nagambak na sa puloy tanaw. Lingaw na kay mga kids guys. Hapit pa nakabayad kay naman ni bayad 50 rin ning pool diri abi man akong libre ni. So may gani guys kay gibayaran na si guys gikan pag check-in pa lang daan. So mo to naluwas. O din ako mama guys, nagbantay sa mga apo. While nagbantay na siya guys, ga-vlog ko na siya guys, tanawa guys. Oh. Vlogger na akong mama guys ha. Mo kabalo guys, dagan pa nag viewers ako guys. Oh, di ba? Hello. Pero kami guys, lahi among trip guys, di mi ganahan ang pool, dagat mi guys, sawa na mi na yung pool guys. Oy. Wala ko mapag-umangkon guys. So nami karon dire guys, nagsakay mi gakit, padulong mi karon dito sa floating cottage kita mo ato guys. Padulong mi dira guys, lalom kay na dira guys, 15 feet. I get this feeling I wanna run away, hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause
'cause I've been really Siyempre, kalikog dagat man, di yun pwede wala tayo underwater camera, no? May gani kinadala po. Kani guys, baratoon na akong camera. Pasensyahan na ninyo kung medyo dili kay siya klaro. At least na, ah. Dalam. Laom kayo, katog ka dyan eh. Sila lum, astang na lumang. Pero mau gagal sih. Hindi, pwede ba rin si Kuya kadali lang. Galong kayo? Sabat Islam kan. Tanawa ba? Tadi ka kanto. Itom na kayo. Ang sama. Abot ay bro, matay lang ka. Ngit-ngit na kayo. Tadlok. Tawa, kita yung mga bula-bula niya. Ini maulog. Kita raw nga mulot taong lawas. Pura ni shark ba? Manapan mo ko lang. Go. Napan mo. Taro kayo. O, diba? Lalom kayo guys, no? So, anto dali lang takutog guys. Kita-kits na po sunod. Palihog na lang kung subscribe. O, click na lang po sa notification bell para ma-update ka sa atong next video guys. Salamat!